Long. Long. Ali sa. Unsa man imong gibitbit? Payas. Kapayas. Unsa man nimo? Kuha na, nagligya. Baligya nimo? Nahalina na ka. Halina na. Pila may imong halin? Cheese. Jess? Long, naunta na ko'y hangyo sa imo ba? Okay ra? Isang diya. Kaning pwede ko na pangayoon imong Jess, Long, kay akong ipalit og kuan, Long, ba? Pan, Long, og tubig. Pwede naman. Ha, okay ra sa imo? Hmm. Kasing kasabaan ka sa imong mama. Ang ko kasaban sa akong mama, ito yan naman itong bigyan. Ay wala, gibiyaan na day kasi mama. Imong papa? Ay, balay. Aw, tuwa sa balay imong papa. Unsa may trabaho sa imong papa? Lampas naman to. Naglampas? Tabang ko baligya kay ang kapalit og bugas. Tabang kag baligya para pala, makapalit mo og bugas. Nya okay ra sa imo nga pangayoon ko na imong Jess? Okay raman. Okay ra? Halinan ra ko sa unahan ya. Malinan pa ka sa unahan. Dito mga kaya. Muna yaw. Ha? Muna. Salamat ani ha. Bilib jud ko sa imuha ba. Nya karon wala na imuha. Sige ra. Okay ra sa imo? Ibutang sa na imong kuan bi. Dugay nakagibiyaan sa imong mama. Dugay na. Pila? Pito pa ko kabuan, biyaan. Ay, 7 pa ka kabuan gibiyaan. Sus, tangkod eh. Nya karon mao jud na imong trabaho magbaligya-baligya. Unsa may lain nimo baligya usahay ug mahurot na imong kapayas? Pako buwan kanang ganas. Pako og ganas. Pila man po'y halin nimo taga adlaw? Tuan ras kinta. Tag 50. Nya karon lugi na ka kay gihatag man nimo sa kuhang Jess. Okay ra na ya. At least nakakaon kag pan. Okay ra ni. Importante nga makakaon og pan. Pero bilib ko sa imo nga pagkabata ba kay isang dili ta kaila nihatag man ka sa kuha. Alangan ngayo man ka. Nya karon naman na nimo ibaligya Dito sa sentro ya. didto sa sentro. Oh, O sige, ani na lang ha. Sa imong kamaayo nga bata, Long, na ako ihatag sa imo oh. Ang sama ya. Imuha na ni kay gitagaan mo ko nimog Jess. Ayun na nga iya oy, kay gis lang sa kong yatis imo. 1,000 ang imong hatag. Ha? 1,000. 1,000 ang nihatag. Sige, ani na lang. Mo na giingon, basta mutabang ka sa atong isig ka tawo na joy balik og grasya sa Ginoo. Oh, kuha ni. Oh, sige. Oh. Kana apay kuha ni mong Jess. Oh. O dungagi pa na oh. Oh, Ayan na ya oy, dako na kay na ya. ha? Na. Dako na kayo. Oh, Sige lang. Kaning nag unsa may handa ninyo atong Pasko? Wala. Karon bagong tuig? Ambot lang ya. Kaya handa na mo. O ani na lang oh. Ipalit na nimog bugas. Nya kani. Ipalit po nimog sudan ha. Oh, sige, dawata oh. Salamat kaya. Igitan ni dahom sa imong tagaan ko kwarto nimo ya. Basta maayo nga bat ipadayon imo pagka maayo ha. Kuya. O, sige, nya maora to.